Juan Kapitulo 6, versikulo 35. Si Jesus miingon kanila, "Ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang muari kanako dili nagayod gutomon, ug ang mutuo kanako dili nagayod uhawon." Ang mga puno Pan sa kinabuhi. maglikon unta sa mong pagtuo o gagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon siya mga tinunan. Kadungog kamo nga giingon kani adto. Higugma ang imo ang mga higala, dumti ang imong kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugma ang inyong mga kaaway o pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Aron mahimo kamo mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadanag siyang adlaw o naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga kasasala. Kung paabot man kamo, mabalos kaninyo ang Dios. Kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo maghihimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may mahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan maghingpit kamo, ingon hingpit ang inyong amahan na tuwa sa langit. Ebanghelyo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Diyos sa tanang mga Diyos, ang iyang gugma malungtaron. Pasalamati ang Ginoo sa mga Ginoo, ang iyang gugma malungtaron. Atong nabasa sa usa ka revolusyonaryo kaayong pagtulunan sa atong Ginoo, diin siya miingon, higugma ang imong kaaway. Para sa mga Hudiyo o ubang relihiyon, ang lagda mao, mata por mata, ang ngipon por ngipon. Alang sa usa ka tribo, no? Doon na sila'y mura gitawag to sinulat nga balaod nga dugo sa dugo. Kung ang usa ka miyembro sa usa ka tribo masamdan sa usa ka miyembro sa laing tribo, ang naagrabyado nga partido nang ginahanglan usa ka bayad pinaagi usab, no, sa pagpasakit, no, sa usa ka miyembro sa pikas tribo o kung dili ano nagigubat nga mahitabo. Diya nga Ginoo nagsugo kanato sa pagigugma sa atong kaaway. Ang pulong nga iyang gigamit alang sa gugma mao ang Grego nga panulungan agape. Ang agape nagpasabot og gugmang putli. Panalitan ng imuhang kaaway, nagbitay na sa usa ka pangpang, nagsinggit alang sa tabang. Ang agape mapadayag nimo, pagtabang kaniya, pagluwas kaniya, paghawas diha sa pangpang, pagbirak kaniya luwas. Agape nagpasabot, pagkamaayo ng hinaot o kaayuhan sa uban. Ang Ginoo nagsulti kanato sa pag-ampo alang sa ato ang mga kaaway. Siya sa diha ang ilansa sa krus, nag-ampo siya. Amahan pasiluan sila kay wala silang mahibalo sa masayod silang gibuhat. Ang agape nagpasabot usab ug pagtahod kinahanglan katahon nato ang ato ang mga kaaway. Bisan nakahimo sila sayop kanato tungod kay gihugma man sila sa Ginoo. So kay gayon ni ana,
Mon maghatag o pagigulong bayan sa pagpasaylo o pahigugmaay sa kaaway. Diyo sa kababae nga biduol ka nago, ano nang utana, bahin siyang, kung pasaylo ba niya ang iyang uyab, ang iyang trato, hinigugma. Ang pagpasaylo, ba, kung pasaylo ko, kinahanglan bang ako siyang higugmaon pagbalik, dawaton ko sila, magbalik mi, kalimtan lang ang hapon. Ginang ko siya, gadi na niya kinahanglan nga buhaton. Kinahanglan lang nga hatagan niya ang usa ka matang sa gugma, tawag to agape pa. Higugmaon gihapon. Apa higugma usaw guni ka sa usa ka kaaway is a choice, no? Dili kini act of a choice and act of the will. Dili kini pagbati. Nga kay gibati. Yet ikaw na higugma ka. Buhat tag maayo alang kaniya. Bisa nasaktan, nasakitan kita gihapon. Pero sa ngalan ni Jesus, mapasaylo kita. Mag-ampo kita. May humao nga Diyos. Tugyan ko kanimo kini umaabot nga panahon sa Kwaresma. Hangyoon ko ikaw, nga ipakita ka nako kung unsa ang gikinahanglan nakong talikdan. Kung unsa ang kinahanglan nakong ipunting. Idanaag sa imo ang may gugmaong kahayag sa mangit-ngit nga bahin sa akong kasing-kasing. Magdala og bag-ong kinabuhi. Bag-ong paglaom o bag-ong posibilidad. Tabangi ako sa paglakaw na mas duol uban ni Jesus. Hibalan na ako gigugma pag-ayo kaniya o kinangguma ipaampit nako sa uban. Amen. Mama Mary, help me to love like the Lord, to be perfect as the Heavenly Father is perfect. Malangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. May the Lord of the divine mercy bless us all, heal us from all diseases and suffering. Ayun unta niya kita, tanang mga sakit na sa lawas o sa kalag, body and soul. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Jesus, I trust in you. Amen. Whoever eats the bread of life will never hunger, says the Lord. Kay galaan inyong nabati ang pagpaambit ug hamubong pamalandong sa pulong sa Dios pinaagi sa tulumanon pan sa kinabuhi nga gidumala ni Monsignor Daddy Silva. Hangtod na usab sa sunod higayon, daghang salamat. The bread of life.